Gibuksan sa Department of Interior and Local Government ang labing-unang Amuma Women's Center sa Negros Oriental. Nahimutang ni dapit sa may Provincial Convention Center sa Dumaguete City. Tumong sa Amuma sa barangay program sa DILG na maorganisa ang mga kababayenan sa kabukiran ug mapalig-on ang ilang kaalam sa financial savings ug stability. Gawas ni ini, bansayon sab ang mga kababayenan sa mga livelihood training gikan sa nagadaiyang ahensya. The DILG in close coordination with TESDA, DOLE, DSWD, etc., and other national government organization, Ramon Aboitiz Foundation, would like to capacitate barangay government in ensuring economic and livelihood security and inculcating the importance of savings. So tuturungan po natin sa simpleng pamamaraan ng ating ina ng tahanan, kasakayong humahawak ng resources ng ating pamilya na ma-inculcate natin ang importance of savings. And then pagkatapos, papasok na po ang TESDA, DOLE to assist you. Ang atong Amuma Center will be used by them during their meetings and then magplano for mga trainings. So we will anchor it sa atong LCAC na program as well as sa atong GAD. Adunay na organisang Amuma chapter sa Gihulngan City o Canlaon City na maoy unang mugamit sa Amuma Center. Padayon pa ang DILG sa pag-organisa og uban pang Amuma groups sa probinsya aron mudaghan pa ang mga kababayenan na makabenepisyo sa programa. Gikan sa Dumaguete City, kini si Jill Shelo sa PIA Negor alang sa MCCB.